Pili-pili mo diya mga suki. Day daghan mga suki, day mga pante. Day shorts, mga t-shirts. Ma'am, namoy beer, ma'am. Ay suki dali. Pili mo ba? Ay pangita ng beer suki. Unsa nga to abay? Pili-pili sa ni suki ay sa pa ng breeders makabukog na suki. Unsa pili-pili ma'am? Suon sa okay ba? Uy, yung asawa suki. Oh. Yati nag-upgrade lagi kag maayo mo ba? Nindot gina negosyo mo kay una tindahan ra mo karong kanang mga sari-sari ra karon ana kay mga t-shirt, mga pante. Kadong na po ani sa sari-sari Mura suki. mag-isulob ni mo gikan tanaw galama pamanao. Wala suki, uy, okay ba ya suki labhanan na suki. Samot na ro tanaw daghang kay puti-puti mura Uy. lagi. Hala lain na galama pamanao. Okay, uy, imo nga asawa na suki. Oh, Duga sakto na, din duga. sa uy, sure sa imo asawa. Kuan ba kanang 90s? Oh, Ay, bay kariya ako abay. Hala bay, uy, abin mo kay kanad ko ni uy boy. kana suki, maka-scout ka na suki. Kay suki. Hala boy. Hello, uy. Hala bay siksi kay kana boy. Lah, bagay. Uy, mga inday ba din ako mga suki, uy? Bay ato ni. Hala bay. Uy, Panglaag taon niya day kini ato isulob ako. hala uy kanad ko ani ba kana taas gani ka. Uy, suki. Parisig Ki. mga tibak. Parisig tibak kay. Hala uy mulusot man ako Ay, gitbol gilang anak. ko, oy. Kakariya lang po ko ah. Ilang kuan na oy. Oh, day blouse. Kasol man kay na sa lubot ay kay mura man na kigwa na Hala bay ang ayan jud ko musulob. kini bay. Sakto jud kay Hala, nako. bay, O, sakto uy. na nimo. Uy, Unsa suki. naman, bay? Parisi na imong dress karong gabi ning suri ni may grab. Dutag di gusto nimo. Tino? Ay, thank you. Hindi kay di gusto ay. Halin ka yun, Gcash? guys. Ay, pwede di suki. Uy, Ay suki na ba jikas yan lang mo? oy. Nya dili lang ka kaning short suki sa imo. Hala ka na, ang imong itgol ana ba mulusot. Ay, kasiksi ni mo na suki. Hala, ay ka. Hala ka sexy. Ay, suki. Ako lang napakapin ni mo, suki. Kaya basin pa nagmakabuena. Ngayon ra magini siya pakapin ma'am. Kay unsa naman taon ning pagka patim sa ning gamaya. Okay ra na. Oy, ipagimaw ra na imuha din Mura na. may tag 5 ra tag 5 ra nino. Pagkapin na lagi na imo kay para mabuena sa karong gabi. Ibang surin, pampa, magkaka. Kana ray mo, suki. Ay, kanila ko. Sige, i-gcash lang ha. Dili mo bay. Ay kaya ko so marunon palagi. No? Sige na, katapay daghan dito. Kana rin yung kaon. Kini ra. Ijikas lang ako O sige, ma'am. ako na lista. O okay. Cheki lang ay. Asus. Gcash lang po para mausara ba? Sige kay magpakasin sa ko ah. Sige, sige. Thank you mga suki. Bye. Balik-balik mo. Pilon na nako Ay, ay ako ning kalingawan og sulbad mo ah. Ha? Oh. Puzzle ba? Puzzle. The next day. Tarungon di ko na ko ang pili business kay sus. Kahiya manikin. Ana sus. Syaro mo ni makadanis customer kayo. Manikin pa lang daan. Sure na jud kong daghang magbalik-balik dire magpa-picture pas kung manikin. Sana tulog kasi pa man. Pili-pili mo diha. Naay daghang barato, assorted. Nyagikan pa jud ni sa gawas mga suki. Ay, mingawa man. Oy, Hi, silinga. ay, hi. Baon ay po tinong tanatan sa akong okay gahapon. Kay naa ka di kay plano nga magdigusyo okay. Kay nga no, ikaw na yan pwedeng maninda okay. Nya ako dili pwede. O dili man kanang ang ato man lang gud ani og naa ba kay daghang suki pod. Ay na, maabot pa ron. Kaya ba ka? Diin man kadapitan ang order ani mga batik man yung mga bundle. Oy, ng ano. kini sa Korea kanina akong ikuan no kay Korea lover ko. Kato imuha asa ra man to imuha ay mga putyo-putyom sa to imo ukay-ukay. Sus, ay. Naapa kay manikin. Sus, agmao na malang sa ni. Sus, nakalahi na dyan sa imuhang tinda sa ako asa na kay manikin. Ako wala ko'y manikin. Ang ako upgraded. Ang Pero, ako ang ukay-ukay. Mauna lang sad ni akong manikin. Nya, kuwang-kuwang pa ha. May pagwa na lang ko'y manikin nga ikuan ay model-model oy. Ay sus, kanang mga manikin nga kompleto, boring na kaya sa mga tao sa customer. Kini akong manikin, nindot kahit tanaw, daghan pa ko pa picture ana. Ingna lang gidinoon nga suko ka nga abi ka ninda ko kay ukay naninda pug ko kay ang gusto nimo nga ikaray mahalinan kay hangol kay ka. Ay, kada masuko man kung daghan mo kog suki. Nya karon asa man yung mga wala gid umalit ginanglang man lagi ka diri sa imuha laging
Negosyo ayaw lagi. pagpaka-sure. Gawa ta kay bao karon taon mag-abot-abot na to ako ang musiga na imuhang mata diha kay mas daghan kog halin. Ikaw siguro gahapon ay imuha duha ra sa kabuk pod ang namalit na feeling na nimo daghan kay kag suki. Oh, sige, good luck na si mo ang bagong negosyo nga kinaopia ra po diri na ka. Ay sus. What's up? Saan man yung manikin? Magliyok-liyok. Oy, kina mo manigid AI ka ni AI. Kuha ka kaila og AI hala pa uli na lang adto sa inyo ha katog ha. Wala, what's up? Nalagi na ibukog sa isda ang ngipon siyang manikin. Ay, Isda ako sa ako ganhan, eh. ako ang pinakaon pod o maon na. Kung unsa akong kinaon mo sa kinaon sa kong manikin. Yucks! Umaon lang sa ng manikina. Napagwana ka. Sige, bye! Hilabtanon, jud kayo ka. Ay, na lang gyud nga hadlok ang malabwan. Kaya ang gusto nimo ikaw ra. Saan na lang ta. Ing na lang ikinasuya ako na hinoy nasuya hinoon. Dili porke ako ning sunod, ako na ang nasuya. Dili pwedeng sus palagot biya ay.